Oh, mau na. Hoy. Dari ka ba? Na, mau lagi na. Tagam. Inom-inom pa. Lain. Dali. Lain naman diyan. Mau na, inom pa. Deserve po na nimo. Grabe po. Nira to na to eh. Utang man ato agi. Mau gani makasuya gani no kay sao kapoy ra bagayo. Pila ka lubi nga atong gipantumba nya utangon ra unsa man tawo na nya wa pa jud libre kaon. Mau gani yang kurudo ato pa jud bastilan nagpasinso sa tuwa oy. Barat. Mga kuripot kayo ba dili man usabot abi kay pobre ra ta aniyon ra ta niya. Sao na lang nato na gusto na ko magchat ba. Mau gani no pero ayo ka balaga pre. Kay naman ko kwarta nga kuan dito sa kumisis. Ana pa kay kwarta dito? Oh, nakoy. Siyempre kay ako misis man ako ginarimitan sa akong mga kwarta god. Okay kayo. Okay, pero ay ka balaka pre kay upabog na imong gusto. Way problema na ako'y bahala na pre. Bahala bantay ka. Way problema na pre. Suda po ng dalana diri. Pasensya nyo kayo pre kay mao gini akong balay diri pre. Apiki jud kay ang dalan diri. Salamat. Sata ra gid. Dayon dito sa balay pre kay duol ko ng message karon kay mga itapang shot karon. Sige. Mayo na. Nya pre. Unsa man? Diri na lang ko. Ano man? Dayon oy, unsa man taon ka? Malo be ka na imong misis no. Isog ro ba kay na? Ay sus, ay mura magkaron pa ka ana pre. Uy, dapat maana ta ka na pre Winston. Nya. Unsa man? Sure ba ka na? Sure lagi na ako'y bahala to misis nako. Dili ko magataron. Ha? Kasyat magata. O makasyat lagi ta dili to kapala kung misis. Ako'y masunod riya pre. Tulong dinila to. Abi nimo pre. Kana akong misis. Hadlok na sa kuha. Hadlok na sa kuha. Dili na siya pwede sa kuha nga ako'y andero na na. Gwapo yung payag rin pre. Oh, ako ginagtira rin payag rin pre. Ako pinagpanday na pre. Kapalo ka pre? Dako kay kung gasto ni payaga rin pre. Ile gasto ni mo ni pre? 5,000 akong pagpanday ani pre. Grabe no? Sin pa lang pre nya mga haligi pre pero kani mga haligi ani ako ga pinagtira ani. Wapo kay ko katira. Panday po na ka pre? Oo, panday ko pre. Panday ko hantod karon panday gyapon ko. Mao gani pre no nga kana akong misis swerte kayo kay nakatulong mo siya nga lalaki nga kugihan. Maayo mo diskarte. Tama gyud, sakto gyud na. Swerte gyud sa nimo. Mao gani no pero ginadisiplina na ko na akong misis pre kay sa una. Iya kung gina-under pero karon dili na pwede sa kuha nga ako'y under-underon. Ano gyud? Nangita jud pa maagi pre nga lalaki. Siya ang mapa-under sa kuha. Ano gyud? Lalaki ta ni anderon ta binuha man ang ingana. Tanawan na nga uban dia ang mga lalaki pre perte nilang luya. Kay ano? Under-underon sila nga asawa. Gusto sila mulaag, di sila kalaag, di ba? Mabitan na ako karon wa pagig menyo kay sige under-underon ko. Ayaw jud pagdali pre kay buto nun abot manggaling ang panahon pre nga nay babae nga moduol sa imo. Isulod gid mo sa imong ulo pre. Dapat ang babae dapat ang magpa-under sa lalaki. Mao na sakto pre. Nya pre, naman kay pre. Sige pre. Lingkod sa diriya pre kay Dira gulat. Ulat ako diriha kay muduol sa ako sa kumeses. Sure man ka na haban. Sure lagi na pre. Atik na mo ang ingon nga siat nya wadi ay. Sige ako'y bahala. Unsa may gusto nimo tuba? Tuwa lang sa tag kayo kung may sige. Mama na gusto gid diriya pre, mora magkaroon pa ko. Tuba lang gyud. Tuba lang sa tag. Sige diri sa ka. Ha kay ako sa ato na kumises. Dagdag ako dre. Igda sa diya pre. Kimi. Kaya mo tupag oy. Kimi. Astila rin bayan na panuhak yun. Kaya ay batulog-tulog na trabaho pero kaya tawagon natuhog dahil ka. Hoy! Mata niya! Sige katulog adlaw na ko, sige katog! Sa mong gawin ala, bahuay man ko, gigamang ko ng labagod. Bahuay! Adlaw na ko! Matulog ka, sa di ka? Asa akong kwarta, mi? Ha? Asa akong kwarta nga girimit sa imo? Wala na, gipalit na ako bugas ganiya, ug sudan. Pastila ni bayana. Giorot ni mo to, gignan ba di ka nga mapalit o bugas? Wa ba di ka gignan? Wala nga, unsa man atong kaunon daw. Sos, Mariosep yung bayana ni nga. Dili asang kwarta, itago-tagoy na. Sos, ay paggara-gara, di kimi ha? Wala na gani, no. Ay, dili pwede na. Asang kwarta, paggawas na yun. Stilan yung bayana ni nga. Ay, na. Asang kwarta, lagi, ipalit og tuba, kinaong kumpare niya. Unsa magaunawag ba man na nimong tuba? Saan yung taon ka? Kinsay nang ginabuhi? Ako ang ginabuhi, day.
ay pag inana. Wala na tayo paliton niyang tuyo gasin. Dili na ko na problema na unsa di ka. Ay sige tugtubag ya. Gipalamoy ra ti ka diri ah. Lain na po ni mo mangyaw-yaw. Ngayon sa kwarta. 100 na lang ganing nino. Sos 100. Asa man ni paggawas na. Sos ay. Oh ngano mo naman yung kwarta. Ngay sa kalibo mo daw ang girimit sa imo. Gipalit nga na ako bugas niya. Gibayad na ako sa imong utang. Pag-uwak ni Stella ni nga. Sa sunod gani. Ayaw pagbut-buot o gasto kwarta ha. Kaya dili na imong kwarta. Ako ng kwarta isulod na si mong ulo hati manina. Samang ka, oy. Lain na ni mo, oy. Isig gara-gara diha kay. Unsa man taon ka? Nganad ka sa kuha ba? Dili pwede nang inani. Wa kay kahadlok sa ako. Ha? Musuko lang ka na ako. Wa kay la sa kuha ba? Mabalaan gid mo unsa ko. Ay sig inana ha. Sa gatos unsa mo ni sa gatos? Ipapalit pa ganin na niya na tuguan. So, tuyo. Sudag tuyo nya. Di ba sa kalibo man to? Asa man ingon imo nga gipalit og sudan? Nakagipalit sudan? Naa. Asa man? Naa dito, Unsa man ni? Unsa man gi pare mo diri? Kinilaw? Oo, baroon niyang kunihapon. Oh, sige. Kanila mong pulutan. Na, ayaw. Ato ano ni sudan unya. Naunsa man tao nagkambayhan na ka nga. Ako na lang ni pulutan makina akong kumpare di agi. Gikan mi dito wala may pagkaon. Dito nga na lang, be. Ay dili oy, naunsa man taon ka gyurot tagay mo akong kwarta gasto nimo. Samang ka, Dili pwede na. Palit og tuba karon. Ay ikaw palit tuba dito. Ikaw, palit sa tuba dito ko. Ang galayo dito. Ay stila nimo. Unsa man? Mupalit ka dili. Palit ba? Okay. Sige sukol-sukol dia. Uyaw na kay ka. Sige gara-gara dia. Ako ang masunod. Ako'y tagiya ng balaya. Ako ang masunod. Dili pwede nga. Ang babae masunod riya. Sos nimo. Ayo. Uncle Patra. Ayo. Oh. Isa na to, day. Ay, Col, papalit akong tuba, Col, be. Ay, papalit na yung tuba, day. Dali na kayo, manaog ko. Tagpila ng tuba ni mo, Col. Tag 120 rin ba rin tuba na ko, day, kay mahal na kayo tungog. Ay, Col, 100 ramang gusto kong dalang kwarta, Col. Pwede 100 na lang ng galon sa imong tuba, Col. Adi good pwede, day. Kay kapoy sigsaka, 120 yun eh. Ay, Col, utangon na lang sa nako ang 20, Col. Ugma na lang ang kulang. O sige, pero bayarin yun ha. Basig imong limot-limutan. Oo, Col, bayaran na O sige. ko, ugma. Basta kay bayarin na. 20. Salamat ko lang. Sige. Wala pa to ba, pre? Hulat-hulat lang sa jud kadali, pre. Perti man dugaya sa kong misis, oy. Gaya, mahurot ko na ning kinilaw ron ba? Wapay tuba. Nung sa man taon ka, hinay-hinaya lang ang kinilaw niya, pre, nga. Langan lang kay sihat ba? Kuhaw kayo. Wala tay atong kuan karon bang Paris nung sa man taon Sa ka. naman to eh. Ay, naano? Oh, nganong karon to mga keme? Langaya pud nimo oy pagdali. Kabalo kang layo kay dito. Sus, reklamo pa jud ka. Oh, kulang pala 20 ha. Ngano man? Alam, 120 man daw ang galon. Ah, grabe mahala po na siyang tuba niya oy. Kamukat sa lube. Nung sa man taon ning bayhana ning ha. Sige na, oy. Dali lang. Ulat sa isang lakaw. Saan naman po? Dalawa sa nato ni. Bago pre? Ay, unsa perte man ning pahita ni? Uy, Alangan, sukaunan naman daw na. astilan nga nung gitagaan matagbahalang yata ini. Tilapan. Sa man imong gitala diriya? Bahal man ni. Salamat din na ako. Noon sa taong ka mura magkaroon pa ka oy. May pagkakuha na. Ali dire, tilawin niyo para mabalan nimo. Bahala. Op, balik sa diri. Saan naman po? Balik sa diri ba? Sa mukha ni mo, hindi naman ang mapanuga. Puslan man lang nga. Ito pre. Ha? Ito na. Ang kanisinso ba? Dala sa dito sa sulod ka. Ipusa ni sinso ka. Kaya niya na pre? Nang sa taon ka pre nga. Kadako naglawas pre. Mabugata na. Kaon tulog ni trabaho ani nga. Uy. Ay sige, reklamo niya oh. Sa man taon ka api nimo. Kanisinso, mao ni ang nakahatag panginabuhi sa tuwa. Kanisinso mo ni nagpakaon sa imo. O saan eh? Oh, dawatan niyo. Hindi na ko bukat. Eh sige, reklamo di aki ha. Dawatan niyo. Tuba. Sa man taon. Dawatan niya to dito. Oh, Pre. ang sana. Okay. Nabugat po tayo na. Dili na ako kanya. Sos ni mo yung kay uwi dia. Di na makaya niya pre. Wala ka dito mi. Istila ni mo. Ako na lang ani pre. Unya. Si may naik ka ni ka karon. Lago yung tanaw sa dagway ni mo diriya.
Ayan pre, shout out pre. Panukap yung kaya gani. Ako sa. Oh sige, mo na. Labi kayo yung ginilaw pa no. Bahal gede pero at least na pulutan. Mabawi ra ni. Good kayo. Kahagid ba yung kasuwasan niya itong kahago ba? Grabe po din nga unsa man nga gihatag ng ba eh. Makalagot mo tong tiguang nga pre nga. Inuang po rin yung bawi. Kaluko tong tiguang ba? Tiguang rin na maligyan eh. O tiguang na maligyan eh. Uy. Perting tagaan tagbahal nun sa man taon na oy. Gilad yato. Gilad tani pre. Gihaluan gyud ng tubig ba? Klaro kayo. 60-40 ni ba? Perting paita. Ano sa man din yung tubaan niya. O kanino? Sige na lang pre, kwantahan lang nato ni pre. Sige pre. Ang importante karon. Basta nadayon ang atong plano. Oh, sa buling-ulinga ta karon. Oh. Basta maghupog ta karon pre. Hubog na. Oh, maghupog ta karon pre. Ay! Oh, shot ta pre. Amias ka nila pre. Ay! Oh, imo ni pre oh. Oh, shot. At langan. Mano ibangita na to? O ganino, puslan na lang ang perting kapuya sa trabaho na to. Stilan. Tama. Asa ng baso driya pre? Kay may inom na ko ba? Hindi na. Pre. Wapa kay mo asawa pre ba? Unsa pre? Wapa kay mo asawa. Ako gwapa ginang asawa pre oy. Unsa na ka? Nadayon ako pre ba kay mo. Sige man. Awayon pre. Ingnar ako pre. Di na kaganahan. Kuha na pre. Pagtarong-tarong pre kay. Di ko gusto nga. Ano naman? Na, ayaw kong tisingi pre ha. Kumpare ta pre. Di ko wila kumpare ba? Di na lang nabitan. Ay, pagara-gara pre kay. Kaning baso ko pre. Kita ka ng baso pre. Di mga pre kay goods pa kay mo asawa pre ba niya. Murag sige ra mo away good. Kita ka ng baso pre. Sama. Okay, buna na ko na sa imong Ay, pre. pre, kay migo man ta pre. Oh, na ano ba? Migo man ta. Binuang joke ra ba? Oh, sige. Tagay sa nandre, bro. Masig ako pre kay ma. Oh, siya, pre. Mga pre. Tagay na, pre, ba? Na. Muli na ka, pre? Muli na ko pre. Muli na ka? Ay, sige, gusto ka diya, pre. Atot na ka, pre. Ko'y bahala si mo, pre. Atot ka. Ay, kuhan diya, pre. Atot ka. Okay pre. Oh, dali tagay, pre. Atot ka, pre. Kabala ka, pre. Hubog-hubog ka, pre. Pre. Ay, gubog-gubog diya, pre. Saan ka, pre? Oy. Ay, gubog-gubog, pre. Eh, magara-gara natin, pre. Atot ka, pre. Ay, sugo-sugo diya, pre. Ato tiga pre, ako'y bahala ni mo pre, dali kay Kardong pre. Pre, sama na pre. Tayo panulak pre, gara-gara dia pre. Ay panulak pre. Hapit ta pre, abot ta sa imong balay pre. Anadri imong balay, asa imong balay pre. Pre. Asa imong balay? Dito pre, mo niagi naman akong balay pre. Dre straight ron balay nimo pre. Pabuton lang ako pre, kay niagi ra akong balay dito pre. Sige pre, biyaan mi ka dre pre. Muli na ko pre. Bahala ka diya pre. Emil! Unsa man? Emil! Wa na, nahubog na pod. Hoy, asa? Naunsa man ka? Oh, mao na. Hoy! Dari ka ba? Na! Mao lagi na! Tagam! Inom-inom pa! Lay. Dali! Lay naman diyan. Mao na, inom pa! Deserve po na ni mo! Tara, dito na, tulog! Bagon na karon. Ako ni mo ti ka diha ron? Mumo isog na ba? Sugol na ka sa banda ni mo. Na, bagon din ka. Tara pa dito! Eme, pag mukha niyo sa sabaw, sabaw. Init sabaw, lutuin ko sabaw. Dito ka na sa sulod mo! Na, sa muka ni mo, oy! Badlungan po ni mong dagko! Na! Kwarta na itong away lain, mo pa dyan ipalit pag-inom. Tara, tara! Di ko ni mo lab. Haba! Wag ay pulos nga sawa. Bundak ti karon. Tising Tarong ba? Bugat, biya kay kang mawak ka. Ay! Mana? Badlungan kay kang dako. Palahubog. Eh? Sabaw. Gurat. Ay, gamay. Sabaw. Paitan, eh, kung paano nga palahubog. Uy, ako may mag-antos. Ay, ala, nabali. Tay, kasabaan yung ko anis silingan. Eh,
Ako nang paspasan kay basig masakpang ko. Karon kay mo ang gigasto ang kwarta nga para sa kuan, sudan. Mag-antos kanin kamong gayron. Isihon ra ko nimo ha. Karon makabalos na dito sa imo karon. Asa naman tong kardo nga to? Ay, tora. Mau na! Inom-inom pa! O, dara, yung sabaw, o! Alaman. Dara! O, inom ha! Zaman ni Sabaw ka rin, no! Gumunggay. Kaluko ka sa pagdaraan mo sa kuha, baboy. Alangan! Gasto pa ni mga akong kwarta! Stilo, hindi kaluko na kong klase ka Ay, diyan. ikaw ba? Sobra na kay ka! Sobra na kay ka, ha? Luko-lukohon ako ni mo? Ha? Ibalos ko sa imo kay hubog man ka, oh. Tagam! Bahala ka diyan! Kay pulos! Way pulos yung asawa. Way pulos yung asawa. Gime! Ayaw biyahe.